Ang gipasalig ni Jesus ngadto sa iyang mga apostoles nga mahimo gyud ang tanan nga ilang pangayoon. Usa sa akong gipangayo karon nga dili unta muuwan. Pero sukad pa pagprosesyon, porting uwan. Pero nalahos gyud prosesyon. Gabii nakapamalandong kung ano man tong niaging mga adlaw, Lord, nga nagnobina, way prosesyon, purti mang inita. Nya karon hinuong nagprosesyon na, pagsugod lang gani, sugod man dayog buhabo, kusgon ra ba usahay, agas gyud atong naong, hilamos ta ba. Nangayo biya ko ato. Nya karon ningon sa ko, magbaryo pista ra ba mi ron, Lord? Nya may tag dili mo uwan ana, gabanaw na nun tubig gawas. Nya dayon ta ani dili? Dayon na, unsa man kada. Mo na niingon ang Ginoo sa iyang pipila ka tubag na rin ako, niingon siya ang pangayoa nga makabuhat ka sa imong misyon sama sa pagprosesyon. Di mo pwede magprosesyon o mabasa. May langgay na uwan nga tubig, unsa nakag uwan nga bala mo'y irakrak ninyo, andam ba mong magpakamatay para nako? Ana. Di mo pwedeng mangaon og mag-uwan nga pwede ra man gyud mo mag-order og tent, perti mang daghanang tent nga maabangan. Amo na moabang na tag tent karon. Aron nga bisag mag-uwan, kaon gyapon ta. Say kapuslanan anang kolektag di nato iabang og tent. Pero wa ra ba mahurot atong slot, daghan pa kay slot. Tibuok buwan sa Mayo. Sige tagpalit og slot. Nga mao na ang gusto des Ginoo nga matuman ang iyang sugo. Dili ang ato mo'y matuman. Kanang pag-ingon niya pangayo bisan unsa, ang gusto niya nga atong pangayoon kanang makapahimong tinuod sa atong pagkaanak sa Dios. Kay matud pa ni Kristo, ang Amahan pasidunggan pinaagi sa anak. Lingiyay mong tupad, ing na anak kas Ginoo. Sige ba, lingi ba? Nga man mo manglingi, mga anak mo siyawa. Sama ni San Vicente Ferrer, atong gitawag siya karon sa atong tema, lig-on og sulondon nga kauban sa magpapanaw sa paglaom. Ngano man, kay bisan pag nagkakrisis ang iyang kinabuhi, daghang mga kasakit, daghang pagsaway, daghan na misunderstanding sa iyang pamaagis pagwali, ni padayon siya. Kay ngano man, ang importante matuman ang gustos Amahan, dili ang atong gusto. So kung mangayo tas Ginoo, kinahanglan ang atong pangayoon nga makatuman ta sa iyang kabubuton, dili kay ang atong kabubuton atong ipamugos niya. Mao na diri sa atong unang pagbasa, ningon si San Pablo, "Gisangyaw namo ninyo ang ebanghelyo. Mao kini ang sugo sa Dios kanato." Ingon gani siya, ang mga apostoles nagsangyaw niini. Nya kay nagsangyaw man sila, nagpakita ang Ginoo nga nabanhaw ngadto nila. Ug unsa may konteksto sa ebanghelyo nga ilang gisangyaw? Nga si Kristo natawo, nga si Kristo nagmatay, si Kristo gilubong, si Kristo nabanhaw. Nga ang atong kaluwasan naa na. Mao sad ni si San Vicente Ferrer. Mao bitan na ang kanang iyang tudlo nga nag-ana ngadto sa babaw, nagtudlo ngadto sa babaw tungod kay ang kaluwasan naa na og makasaka na tag langit. Pero unsaon man pagsakag langit, sundo nato ang dalan. Ingos Felipe, "Kinsa may dalan, Lord? Asa mami mangita ang dalan nga wa man gyud mi kibaw og asa kapadong?" Ingon dayon si Jesus, "Ako mao ang dalan. Ang nakakita nako, nakakita na sad sa Amahan. Nya ang nakakita nako, nakakita na sad sa dalan." Ilain na sang lingi sa imong tupad ing na nakadumdum na kasdalan. Hay man rong daan padong sa kumbira. Nakaibaw na mo kinsay nagkumbira karon? Oh, kanang mga kusmod og naong ay nalang ginagsunda kay wa kinay hikay. Kanang mga smiling, oh, mao na sila yung mga nahihikay. Bitaw, kinsa man, kanus-a man ta makakita sa dalan nga mao si Jesus kung mo desisyon na ta nga mobuhat sa iyang mga buhat. Matud pa ni Jesus, "Ayaw lang ko ninyo tuhui, tuhui ang akong mga buhat." Ug unsa may gibuhat ni Jesus? Una gyud kini gyung pagluwas sa mga makasasala. Kanabang buhat sa kaluwasan. Dili kaluwasan lang sa lawas. Kay usahay kaning atong lawas ug ato ning luwason, ang unang pangayoon ani kwarta man gyud. Kwarta. Nya, kay di man na makaluwas ang kwarta. Ang kwarta ba, di man na makaluwas. Ang nagsigig nay daghag kwarta, mamatay man gyapon. Kung lawas lay atong basihan ba, daghan kag kwarta, patay gyapon ka. Di ka pugong ang kwarta oy. Kung lawas lay basihan. Pero og ang kwarta gamito na nato sa pagluwas og kalag, unsa may mahitabo? Atimana ang mga nanginahanglan, ang mga gigutom, ang mga giuhaw, ang mga masakiton, ang mga way balay, ang kanang mga sinalikway, ang mga binilanggo, atong atimanon. Gamiton ang kwarta. Mao na karon si San Vicente Ferrer, nakahimo siya daghang milagro dili tungod kay daghan siya kwarta, kung dili gigamit niya ang tanan, kwarta ug ang iyang mga grasyang nadawat sa Ginoo, para gyud kaluwasan. Ikaduha nga kanini ang makakita ta sa Ginoo gawas sa mga buhat sa Ginoo nga makaluwas, kinahanglan magtuon kita sa iyang pulong. Magsige kitag basa sa iyang pulong. Bisan kining pagsimba, maminaw kita suwali. Dili kay magyangag-yangag lang. Ako bitaw, kanang moanhi dinhi kay magpa-picture nako, dayog ingon, "Sus pader, kada adlaw jud ko mamisa, maminaw nimo, pader." Nya moingon dayon ko, "Buotan na day kay ka karon." Ingon din siya, "Ah, dili sad, pader." Nako, "Ah, buangon day ka. Maminaw gani kas pulong sa Ginoo, kat-una dayon. Praktisa. Unsa nang gikas buntag hantod sa gabi, minaw kas atong wali. Unya, sige lang gyapon kag dumot anang imong silingan. Sige lang gyapon kag panglibak. Di lang gyapon ka mo palit og slot. Pirmi na nato dining mensyonon ang slot. Moingon pa gyud, "Malingaw jud ko nang imong gigingon, pader, nga slot. May kay ka mo insert anang imong slot sa imong wali." Nako nya, na-convince ka. Sabi, ay mong tupad. Ing na karong adlaw, unsa man, mopalit kag slot, pista man gyud San Vicente. Dan mopalit ka. Oh, mangita lang gyapon hikay. Aw, sige lang. Mo na paminaw sa pulong sa Ginoo, kay matod para ba ni Kristo, dili tanan nag-ingon, "Ginoo, Ginoo," malangit. Kinsa ra may malangit, matod pa niya, kadto ra gyung maminaw ug magtuman sa ako mga pulong. Si San Vicente Ferrer kanunay naminaw ug nagtuman sa pulong sa Ginoo. Masulbad niya ang daghang mga problema sa iyang katilingban tungod anang iyang pagpaminaw ug pagtuman sa sugo sa Ginoo. Nya ang ikatulo nga paagi aron makasubay ta sa dalan nga mao si Kristo. Ang una, buhat ni Kristo, sunod pulong ni Kristo, ikatulo ang kamatayon ni Kristo. Matod pa ni Kristo, "Kinsa tong mamatay uban kanako, mabuhi sad uban kanako." Hilingay mong tupad, naandam na kang ilansang, na kuno eh. Andam na? Okay ra? Okay ra ilansang? Oh, mo reklamo dayon ta. Kana bang pag-antos? Ang summary ani ni Kristo, ingon siya, dili naman kinahanglang ilansang ta. Ingon siya, "Take up your cross and follow me." Just take up your cross. Pasabot, mahigugma unta tang moantos. Ang pag-antos unta, ato na untang tan-awon nga maunay sinugdanan og agianan sa tinuod nga paglaom. Ang taong kamaong moantos, duna gyoy nindot nga mapaabot in the future. Kining atong simbahan, nindot na kayo ni makapa sa atong mga standard nga mga Filipinos, nindot kay tan-awon ang ato dinhing lugar ug sa atong standard dinhi sa Liloan. Murag mahinganghan na ta magtan-aw aning nahitabo sa atong simbahan. Pero daghan kay nag-antos para ani. Pagpalit og slot, pagpahuwam natog kwarta nga hangtod karon wa pa nato na bayri. Ang nagsigi og tabang nato dinhi. Gani ako lang ning mensyonon ang balay ni Kap Fe og ni Brad Titing sa ilang pamilya, gipaguba nila diha aron lang mapurma ang atong simbahan. Grabing pagantos ning agas ilang luha hasta sa ilang mga anak. Nya karon wa pa nato na bayri kay wa sad mo mamalit og slot. Antos, pero kahibaw jud ko mas dako ang atong pag-antos sa pagsunod sa Ginoo, mas dako sad ang grasya o kalipay nga moabot. Nya kung minus tag pag-antos para sa Ginoo sa iyang mga buhat o sa iyang mga pulong, minus pod ang grasya o kalipay nga atong madawat. Sa mga Team Marcos o Team Duterte karon, 8 naman, 7 naman lang kaadlaw mag-eleksyon naman. Kinsa ka nila ang nagsubay gyud sa dalan nga mao si Kristo? Team Marcos o Team Duterte? Kana bang mubuhat para sa kaluwasan sa atong nasod? Di na lang ta maghisgot og relihiyon. Buhat lang kay matud pa ni Kristo ay na lang kunyog tuhui. Buhat, kinsa marong buhat nga makaluwas sa Pilipinas? Kanang tag 20 ang kilo bugas, yes, makaluwas na kung ang tibuok Pilipinos makaabil ana. Pero pilion ra, di na makaluwas, makatiwas. Makagubot pa gyud na og makapahimo natong makapangutana ngano man nga diha raman ang 20, sa amo 60 man. Nganong diha raman ang 20, sa amo 40 pa man? Dili diay ko Filipino, dili sa diay ko kabos, ana ba? Dili na mao ang buhat ni Kristo. Ang kamatayon ni Kristo para sa tanan. Ang pagkaon nga ihatag ni Kristo para sa tanan. Kay ang atong amahan, amahan sa tanan, dili lang sa pipila. Mao na inig-ingon nato amahan namo, apil gyud na tanan. Kinsa man sa Team Marcos o Team Duterte or kaha sa nanagan karon nga magpatalinghog yun sa sugo sa paghigugmaay. Kanang magsigig pangaway, ato na silang taktakon. Kanang magsigig higugma bisan pas ilang kaaway mo higugma, kana mo'y atong butaran kung naaman. Og labaw sa tanan, kinsa Manila ang kusog kay moantos aron lang gyud mahayahay ang atong mga kaigsuonang Pilipinos. Og kinsa Manila ang nagsigilag pahayahay anang dagko kaing kwarta, milyon-milyon nga kwarta, ato na silang papahuwayon. Kanang moantos nga dili magkinahanglag kwarta, magsigi ra gyud hatag og kwarta para sa kaayuhan sa tanan. Pasabot, gamiton ang kwartas Pilipinas sa Diyosnon, sa legal og anaa sa kaangayan, transparent, naay accountability, kana mo'y atong butaran. Pero kanang daghan kay hocus focus, nya ang ilang kaugalingon mo'y i-promote, hunongon tanan na pagsuporta kay di gina makaluwas. Mao na siya. Gilingyay mong tupad. Ing nanana kay napilian. Og nana gani manindog na ta.